Hi! Welcome to my channel, Bisaya Kamunggay. I'm your host, Daniel Kindaw Gudin. Sa coronavirus updates, diri sa United States of America ang labing uwahi nga mga balita. Karon adlaw, Sabado, Pizza 7 na sa buwan sa Marso 2020, Year of the Rat. Ang pinaka-latest, usang patay, nagpangitaron og 70 pataas, dapit sa may St. Paul area sa Ramsey County sa state of Minnesota. Usang patay sa coronavirus. Mao nga alarma ron ang mga kadaguan sa gobyerno sa Minnesota State pinanguluhan ni Governor Tim Walz o mga kaubanan. Apil na ang mga taga-Department of Health aron pangitaag solusyon ang problema karon nga naabot sa Minnesota State. Ikaduha, ang pinaka-latest, duha ang patay 70 and above gihapon sa state of Florida. Ang pinaka-latest, duha ang patay. Samtang duna na 19 ka mga states sa 50 ka mga states sa Amerika ang konfirmado nga dunay misud nga coronavirus. Gani sa Washington State, aduna nay 70 ka mga kaso unya 11 nini ang ikataho nga namatay. Sa California, wa pay ikataho namatay pero dunay 45 ka mga kaso. Sa Florida, humanato duha. Sa Minnesota, usa. Now, sa New Jersey, gibana nga usa ngadto sa 5 ka mga kaso sa coronavirus. Apila nini ang Illinois State, ang New Hampshire State, ang North Carolina State, ang Georgia State, ang New York State, dunay 14, daghan ang New York State. Ang Wisconsin State, usa ngadto sa 5, mausad usa ngadto sa 5 ang Colorado State, ang Texas State, ang Oregon State, Nevada State, Arizona State, o duna pay gipang obserbaran karong mga panahona ang uban nga mga estado sa Amerika. Hinungdan nga doon na mga plano karon kung unsaon pag sumpo kining nasigutan nga or unsaon pag protekter ang mga lumulupyo ug mga taga-Amerika. Doon ay mga 21 ka mga crew, 21 ka mga crew sa usa ka cruise ship ang giinganlan og Grand Princess ship, usa ka cruise ship nga nidunggo sa California apan wa padunggoa tungod kay gi-quarantine ang 21 ka mga tao nga mga pasahero nga nagsuroy-suroy isip mga turista isip nag-cruise sila sa nasigutang kadagatan sa area sa California sa United States of America. 21 konfirmado sad nga positibo, hinungdan nga daghan ro sila mga lakang nagtinabangay ang CDC kining Center for Disease Control sa United States of America, nag-coordinate sad sa World Health Organizations o ang tanan nga mga opisyal sa gobyerno sa US karong panahon apil na si Presidente Donald Trump o si Vice Presidente Mike Pence. Gani, sa niaging semana, si Mike Pence ang Vice Presidente, gipadala ni Presidente Donald Trump sa Minnesota State aron makigtagbo sa mga kadagkuan sa 3M Manufacturing Company nga nagbase sa State of Minnesota aron mo himo og mo manufacture og mga protection nga mga mask nga mo'y gikinahanglan kanang epektibo, dili lang ordinaryo nga mga maskara nga gamiton sa mga tao sa Amerika. Sa pikas bahin, ang naisigutan nga coronavirus gibanabana ning dili mo igo sa mga init nga lugar pero sa unang mga balita pero karon doon na may maigo sa mga init nga lugar sama sa Texas, Nevada, Arizona. So di gid nimo matagna kung sa bugnaw ra siya mo igo. Sa pikas bahin gibkabana ning delikado ni sa mga pagpanakod, contagious man ni siya, so manakod yun ni siya, mananakod ni siya nga sakit, unya person to person ang pagtakod nini. Ipahibaw sa taga CDC, Center for Disease Control sa United States of America, nga mohatag silang update sa mga tao dire matag Lunes, Miyerkules ug Biyernes
sa alas 4 sa hapon or pahibawon kung unsay mga labing uwahing kalambuan. In general, total gyud sa US karong panahona dun sa coronavirus, dun na 164 ka mga kaso karong adlaw ha, Marso 7 adlawng Sabado, Marso 7, 2020 mga igsoon. Dun na 164 sa US lang ka mga kaso. Pero ang patay niya na 11 wa pay labot tong bag-o. So nananis mga 14 na. Apil na ang duha sa Florida ug usa sa Minnesota. Unya Moni, 19 ka mga states ang apektado niini. Giawhag ang mga tao nga kinahanglan hand sanitizer or alcohol, epektibo na siya nga makapatangtang kung doon naman ipilit sa imong kamot, limpyuhan sa bunan jug maayo kining mga kuko na to nga area. Kung mahimo magmaskara kung moadto sa mga tapok-tapok nga mga lugar. Sa pikas bahin ang katong mga tao nga dunay mga gidudahan, ilahang gipang check up gyud, nagpadala og mga medical personnel bisan asa kun dunay mga reported nga mga cases sa nagkadaiya nga state sa United States of America. Niadtong Pebrero 1 giimplementar ang gipirmahan nga papel ni Presidente Donald Trump niadtong January 31, 2020. So, effective February 1, ang ipirmahan nga pahibaw ni Presidente Donald Trump, directive niya nga iban ang pag-travel sa United States sa mga citizen paingon sa gikataho nga China, labi na ang Wuhan nga mo'y gikataho nga gigikanan sa coronavirus. So, why gitugutan? Kung mudunay mo supak, depende na sa tao. Unya sa pagkakaron, ang pinakakuyaw nga mga gihimo sa pag-detect sa coronavirus mao ang nasod sa South Korea. Ang sa South Korea, doon na sila gipahigayon karon tungod kay sila man may pinakadaghan ron nga kaso sa coronavirus labaw pa sa China karon pa outside sa China. Outside sa China sila may pinakadaghan nga kaso sa coronavirus ang South Korea. Now, unsa may gihimo sa South Korea? Nihimo sila og drive-thru. Mura bag fast food chain nga mo-order ka, unya mo palit ka. Pero kini ilang coronavirus, musud ka na mga steps sa South Korea ni halabi na sa Guyang nga city sa South Korea. Unsay buhaton, mo stop ka, mo mamahid kag mga sanitizer, alcohol para disinfectant. Hindi abot mo sa sunod nga steps, i-check ang imuhang temperature, dunay scanner dito kung ang imong lawas sakto ra ba temperature. Number 2, do na another steps, paslakan imong ilong, paslakan imuhang baba og mga kagamitan sama sa mga pagtest imong swab nga maditikan nga doon na ba kay coronavirus. Ikatulo, doon ay questionnaire unya og makita nila nga kay simptoma, ila kang i-hold for temporary para i-quarantine ka kung gikinahanglan, unya tanaw nila ang resulta kung gikinahanglan, ila kang i-check up dito. So, ingana ron ang kagrabe kanindot nga gihimo sa nasod sa South Korea, kabahin ni kahadlukan nga makalilisang nga coronavirus nga midag sa dili lang sa China, kundi sa tibuok kalibutan. So far, sa reported sa South Korea, dunay 5,186 meaning 5,186 ka mga kaso sa coronavirus karon ang naa sa South Korea nga nasod. Pero sa pagkakaron, doon na sila gipakatag ang South Korea nga 500 ka mga testing sites aron himuan butangag mga drive-thru aron ang mga doctors, mga medical personnels nga mo'y may cater wala na sa hospital kay para dili malangay ang mga tao. Diretso na, i-park ka nimo sa kinan, ablihan i-roll down nimo imong windows imong sakinan, diha ra ka dili ra ka panaugon kung ikinahanglan. So, mao nay pinakauwahing kalambuan kalabot sa makalilisang nga kining coronavirus nga miigo karong tuiga dinhi sa niagi pa ni tuig og ingon sa 2019 ingon man 2020 nga coronavirus.
Sa mga wa pa subscribe, please subscribe my YouTube channel Bisaya Kamunggay o gatangi ang mga update na to sa makalilisa nga coronavirus. Yung host DQG Daniel Kindaw Gudin. Kita tapon. Thank you.